diversion program alang sa mga batan-on ug mga ginikanan managlahi nga gipasiugdahan sa kapulisan ug CSWD sa Talisay City. Ang detalye sa report ni Femarie Dumabo. Wala na inidawat nga reklamo sa panagrambol sa mga batan-on sa bisan asang dapit sa siyudad sa Talisay. Kinitungod, gihimo ang diversion program ngadto sa mga batan-on. Subsob silang gihinabi alang sa behavior rehabilitation sa mga sakop sa pulis, uban na ang mga gadfocal o kadagkuan sa Talisay City Social Welfare Development. Samtang gi-assess usab ang mga ginikanan o guardian o gipaubos intervention. Possible na mahatagan na itong livelihood program sa mga nga kinanglag assessment kaya matanaw yun na ito kung sa may mga needs sa pamilya. Samtang sinima na ang friendly basketball game ang gihimo sa Talisay City Police uban ang mga drug surrenderers sa kada barangay. Panghinaot sa kapulisan ngining paagiha, maminos na ang bisan unsa nga kriminalidad sa Dakbayan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femarie Dumabok, GMA Regional TV Live.